sa development sa usa ka community sa atong nasod, sa atong Sugbo, diha sa Picas Linya C, Attorney Tutol Batuhan. Yes sir, Attorney, good morning. Maayong buntag, Eli, ug maayong buntag sa imo ating paminaw sa Yagyagan. Yes, ako gikan gipatawgan, Attorney, kay nakakita ko sa imong post nga doon na ba'y imong gibutang dito ang ka-vaccine, ang pandemic. Can you expound to that to our thousands of listeners karon? Oo. Eli, para na ako importante, no, kaning hisgutanan mahitungod sa bakuna. Kaya nakahibaw man sa, no, scientifically, accepted man na ang kuano, proposition nga we can only get through this pandemic kung naay kanang gitawag og herd immunity. Mm. Diba? Og, ang herd immunity mahitabo lang. Mm. Either of two things, no, either tanan matakdan na timba ko, no, para ang vaccine di, syempre kung ang virus kung magtuyok-tuyok siya natakdan na tanan, wa na siya dungag nga matakdan, di ba? Oo, tinuod. But we do not want that to happen, di ba? Kay delikado. And the other way for herd immunity to happen kung ang gisulti sa mga scientifico o mga doktor nga said at least 70% of the population will be vaccinated. Diba? So susama sa unang ehemplo nga inig tuyok-tuyok sa virus wala sa matakdan tungod kay nasakit na in the same way kung naanay bakuna o immune na ang more than 70% or at least 70% ultimately mamatay ang kagaw ang virus, no? Now, having said that, ang atong eksperyensya sa Pilipinas, o dili man gali lang sa Pilipinas sa Eli, no, sa tibuok kalibutan karon, nakahibaw man tang ang kaning mga vaccines, no, take years and years to develop. No? Daghan og mga trial stages, no, eksperimento, uban pagali, di ba? Mag-una sa mga hayop, di ba? Animals ang itest una. No? Unya, na ay mga authorization nga ihatag or na ay application in different countries in their respective Food and Drug Administration. No? Ang nahitabo niining bakuna sa COVID-19 tungod nakikay itse pandemic, no? Ang pipila ka tuig nga development sa vaccine gi-compress into less than a year. No, sa Amerika, gilang gitawag niya na Operation Warp Speed, no? Kaya pasun yun ang paghimo o pag-develop sa vaccine up to stage 3 clinical trials. After that, mo apply na, no, og emergency use authorization. Having said that, tungod kay na ay mga dili sa shortcuts, no, pero gipaspasan, dili pa kumpleto, no, ang scientific findings o unsa paggali ng huwaton, no, sa nga resulta niyan ng mga testing. Wow. So tungod niya na daghan nga mga pangutana kung safe na ba ang vaccine, no, para sa general population. Also another experience peculiar to the Philippines tungod sa atong eksperyensya, no, ni atong Dengvaxia, vaccine nga daay daghan, no, na mura og dili maayo ang epekto, although dili sad siguro kaayo to ko ano why klaro or scientific nga research, no, nga nahitabo, but it happened, no, nga naay mga kaso nga gipang-file og naay mga nanggawas nga mga istorya mahitungod sa adverse effects ni atong Dengvaxia. Because of that, no, because of these two factors I'm enumerating, medyo ubay-ubay, Eli, no, og a survey revealed that at least 40% in our general population, og ako sa nang nasulta sa akong mga ginagmay nga mga kurukuro og paghimamat sa atong mga kaigsuunan sa syudad, Eli, no, dako-dako ang porsyento nga dili mo tuo o dili magpabakuna kung naa namang gali o muabot na ang bakuna. Diba? So, tungod ni ana, ang akong paninguha, no, dili man ni usa ni sa atong topics, no, sa naman tay gisugdan nga series of webinars, no, on Sugbunar,
precisely nga makahatag ta og dugang nga impormasyon. Kanimang doong social media, Elino, and I know you are very active in social media, it is both a boon and a bane. In the sense nga nindot kaayo o importante nga naatay knowledge no at our fingertips. Kung unsay ato tutong makatunan, di ba? Ato lang tan-awon in what you call the Internet of Things, no, in social media. Ang problema is that we are also left on our own devices so para pag timbang-timbang asa may factor, asa may sayok ni ining atong gibasa. So, and unfortunately, daghan kaayo na karon mga the proliferation of fake news, di ba? Inaccurate reporting, yes, or sa pamanggali, yung atong mabasahan mo nang nakadugod sa pagkalibog sa mga tao. Really, no? Mo nang, ang ako, dili man ta mo pugos, no? Kung naagyay mga tao nga bisag sa ubang mga nasod, no? We call them anti-vaxxers. They're lifelong opponents of vaccination, and naagyod siguro sila scientific basis. But okay na, di ba? Kung ang imong pagsupak sa usa ka lihok, in this case, pagsupak na pagbakuna, if it is based on an informed decision, meaning imong gi-research, gi-kay-kay nimo, imong gi-basa og tarong, unya, after that, una imong nakab-ot nga desisyon, nga dili ko gusto magpabakuna. Okay na, LA, di ba? Pero, kumingon lang ta, di ko magpapakuna, kay nakadungog ko, mauni, mauna. Medyo sayop siguro na, LA, no? O makadungag na sa problema kung ang imong paghukom sa pagkabot niya ng desisyon, dili tungod kay nakat-on ka o nakabasa ka sa sakto o nakadungog ka sa mga sakto nga mga punto, kundi nakadungog lang ka o chismis o rumor, di ba? Or nakabasa lang ka og fake news. Bitaw, no? Oh, kinahanglan mo tuot ta sa unsa may scientific findings, dili sa chismis. Correct. So we reach an informed decision, di ba? Tinuod. So unsay tan-aw nimo? Daghan gyud ang mutuo nga magpabaksin gyud kay aron di matakdan. Oo, naagyoy siguro, let us say it's more than a bit, no? A little over 50%. Pero 40% early, dili na ano, dili na gamay nga numero, and it may be no, makahibo kag gihapon or makakab-ot tag herd immunity, pero dili paspas. No, kung mga 50% ra ang imong bakunahan, siguro kung magpadayon, no, maghinahinay siguro, but instead of, let's say, ang ilang gitag-an nga kung na ay vaccination that will happen, no, nga attaining 70% in 1 year, mamawagtang dayon ito, no, in another 6 months, no, or may hinahinay or daa kay makitaan. For example, ang sa Amerika karon, Eli, ang atong nadunggan, di ba, sa CNN, sa and other reputable news sources, ni kunhod og mga almost 40% na ang ilang daily cases, no, of infection. So kani gali naa palay less than 10%, no, or a little over 10% sa population, mga 40-45 million, I think ang akong na basahan ni the other day nga na-cover na sa ilang vaccination. Wow. But kana lagi, no, kung ang ato na makaabot ng 50%, siguro in 6 months to 1 year, mas madugay ang atong siguro pagkawagtang sa kagaw or sa virus, no, kung naakay 40% or a bit more nga dili magpabakuna. I see. Now from the point of view of a corporate lawyer, unsay tan-aw nimo sa atong ekonomiya, labi na sa mga dagkong negosyo? Apektado gyud? Well, ako, speaking from experience, Eli, no, kay naa man tay gamay nga mga negosyo, no, nga gitukod ang usa na mo ka negosyo mga 5 years ago, no, nagtukod mi og kanang mga car dealerships. Amog yung gisirad-an, Eli, sometime in July of last year. No, we closed down 4 Kia dealerships, no, og usa ka BMW dealership. Among yung gisirad-an kay ang among projection og mao man sad nay
gitanaw no sa industriya, it will take another 2 to 3 years for the car industry to recover. Oh my gosh. No? So, dili yun. I mean, you know, unless kung dagko kag taas kag pisi, Eli, in our case, dili man. No? So, among gibaligya no? Sa distributor, sa BMW, kain sa San Miguel na may tagiyaan na, si Ramon Ang, among gibaligya nila. No? In the case of Kia, ang uban gisirad ang uban among gibaligyan atong mas taas-taas og PC no kana small business no but atong nakit-an sa mga dagko nga mga negosyo ang mga naapektuhan yun kaning industriya pananglita no sa hospitality tourism related businesses no kaning nag-operate o retail no mga restaurants malls kaning mga leasing companies dako ang epekto sa among briefing no ni adtong continuing man ni among briefing sa BCDA no sa Basis Conversion and Development Authority kaya daman may mga joint venture projects no with Ayala with Greenfield with Mega World no PhilInvest ang briefing namo nga the last one no laggard kuan magud nino laggard indicator magud ning unemployment o kaning epekto no sa numero sa sales pananglitan early no meaning nahitabo na no ang event pero ang kaning unemployment mahitabo ni baka kuan pa no at least 6 months later or 1 year kay hinay maghinahinay man na og kawagtang ang negosyo di ba so dili dai nimo makit-an but we already saw during the last briefing in the first week of January nga naa nagyoy ko ano ang epekto pananglitan no sa malls ang income at least 70% no across the board ang nawagtang na income Jesus ko. Early, no and that despite of mall operators giving ko ana giving discounts or even waiving lease rentals for several months unya naa nagyoy ang mga retailers at ubay-ubay yun no na ang akong numero nga nakuha naa nay mga 40% nga wala na mo renew sa ilang lease starting December. Kay normally 1 year man na ang rentas or ang leases. Mga 40% lang wa mo renew. Kanya kanina agyapon na yung mga gihatag ng mga diskwento no. So dako ang epekto now as in my practice as a corporate lawyer doing PPP projects early nakakita na ta no nga nihinay gyud ang mga proyekto mamagali nang sa among ko ano sa amo pagstorya-storya kay nitabang mangko o nagtabang mangko ni Secretary Vince Dizon no being the presidential adviser on flagship project gi-monitor man na namo ang mga proyekto mao nang ang akong suggestion perming this is the time for government to launch big ticket projects on its own or ang kanang mga naa sa pipeline nga ihawag ang mga proponents no nga paspasan because we really need government to pump prime the economy yes, no ang yes. gobyerno o kaning mga dagko nga mga developers nga naa pa sila nakit-an no nga mga potential projects nga masugdan o sa ilang tanaw no makahatag pa og adequate return ila yun ang paspasan para makahatag tag pang-empleyo og pulihok ang ekonomiya Elin, no, gindot na sa di mga panahon na kay pananglitan, mga toll road projects, di ba? Wa magkaayo ang traffic. So this is the best time to undertake no all of these big ticket infrastructure projects bisan kung kaning mga train, subway, di ba? Tinod. So, Now, this said Attorney Tutol Batuhan sir nga since the Philippines since agriculture is still a backbone of the Philippine economy. Kinahanglan ko no nga karon ng panahon mo focus pod ang gobyerno pag-improve sa food production in agriculture. Sa tanaw nimo. Well, kinahanglan magyud nato Eli no di man mahimo nga biyaan nato ang programa for food sufficiency but you know as part of this ongoing debate no nga do we still hope no nga
ang kanang atong mga gitawag og traditional nga mga crops panalitan ang bugas o sugarcane nga nawagtang na ang atong comparative advantage no og mas barato na nga mo importa ato ba nang padayonon og porsyon no nga mga produkto but having said that sa akong tanaw ang importante nga naa lang tay ko ano igo nga suporta sa atong mga kanang gitawag og vital no nga mga food crops or kaha ang kaning sa livestock no panalitan kaning sa baboy nga medyo dako-dako ang epekto since last year tungod sa African swine flu no og ang di ba last or the 2 weeks ago nga medyo 40% to 50% sa nag-increase sa presyo sa baboy no naagyoy kinahanglan nga suporta ang atong agriculture department og ang budget nga requirements para pag assist sa atong mga agriculture farms og ang atong mga livestock and hog raisers kay dili man ta pwede sad karon no nga sige na lang tag-import when everybody is facing the same problems no mag-iyahay naman ni so naagyud tay minimum nga pagsuporta sa atong agriculture maybe it will not anymore drive the economy diba for long term purposes pero for kaning gitawag na to og food security para sa atong kaugalingon nga konsumo as a nation kinahanglan mo na atong minimum nga suporta Eli. Yes. Now, how about participation of the kanang katong imong gingon nga kinahanglan i-implement ang Bell projects kay motoy makahatag og trabaho sa atong mga katawhang naa sa construction industry. Naay usa diha sa konsolasyon kanang kaming Cebu International Container Port 10 billion pesos na. Ingon si Consolacion Vice Mayor Teresa Aligado, hapit na kuno magsugod Atty. Tutol Batuhan. Well, ang akong gitan-aw Eli no kaning mga ang listahan no sa flagship projects nga naa ni Secretary Dizon nga i-approvear na sad sa NEDA. Daghan man gud ang mga proyekto Eli nga kanang gitawag na tong ODA no Official Development Assistance Project nga kana sad nihilay sad no ang processing ni ana Eli kay namugod nay sundon nga proseso no mao na medyo dugay-dugay ang implementasyon niya na kay naapay mga feasibility studies no of course everything will go through that but ang ODA mas dugay no karon ang akong ang focus siguro mas maayo Eli ang kaning mga kuan no mga projects build projects nga ang initiation is being done by the private sector. Kay kani ready to go naman eh no. So ang kanang listahan karon nga ilang giyagyag, ilang gitana unsa pa may doable ni ini in the next 2 to 3 years no nga pwede nang sugdan. Og dili ni ko ano dili ni gamay nga listahan Eli, but I just wanted to emphasize panalitan ang I am not so sure about the ko ano kaning International Container Port project kay medyo 2010 Eli, nga naglingkod ko sa Department of Transportation gihimuan naman na og plano no? So abot lang kung unsa na kapaspas makalihok but I know that that is not entirely a private initiative no so ang uban nga mga proyekto panalitan ang kanang Mactan to or Cordoba to Bohol Mactan to Cordoba to Bohol dugay naman na kana akong gi point out lang Eli nga that's another example nga medyo kung atong huwato ni ana nga mahimo na siyang ODA project o national government funded medyo unrealistic nga ato ng lauman nga maimplementar na within this administration so mangita sa mga proyekto nga kuan pa no attractive pa to the private sector kay ang private sector daghan man sad yung mga dagko nga kompanya Eli nga wa sila gigastuhan sa ilahang pondo in the last 2 years no onya
nindot sa karon no ang interest rate regime. So pwede ka nga mangutang to undertake this project. Bitaw. Tinuod. Kay nangita man sad ang mga bangko karon og asa sila makapahuwag nga kanang sigurado nga makabayad. No? Tinuod. So, mo na ipagpalihok sa ekonomiya unta na akong gilauman ni Eli ba nga ang NEDA mo gyud na iya ang iduso kay karon. Ningon naman ng presidente, di ba, nga dili una ta ang tibuok naso, dili pa ta maka-convert into MGCQ, kuwaton ang bakuna. So NEDA, kay mo man i-recommendasyon sa NEDA, nga buhaton na ng MGCQ by March, wa pa man na, kung nang mangita sila lain nga ipagduso ng mga suggestions to keep the economy or to revive the Philippine economy, Eli, no? Kaya ang kanang pagkunhod sa 2020 nato nga GDP by 12.5%, dili ba yan na lalim, tinod. Early, no? Yes. That is the biggest drop in our economy since tinod. World War II. Mo nay atong una-unaon. As I said, no, there are laggard indicators of the crisis. Nga ato lang yung makitaan in another year or two, panalitan, kaning epekto sa edukasyon. Dako kayo ni para nako, Eli, no, this is one of the major crises that we are facing. Mo bitaw nang usa sa atong programa, no, sa atong kaning NGO sa Bante Barangay nga naani gamay lang gud nga paninguha nga makahatag ta og laptops o devices, no, sa atong mga estudyante nga nag-online learning para lang unta ni pangkuhan, bakati ba nga atong gobyerno makakita sa pagkinahanglan, no, nga nganong dili man nato himuon nga programa for DepEd or sa CED nga all students who want to go on online learning na ay libre nga kuan nga tablet or kana, laptop kana iuli lang na iuli lang ini kauman sa school year di ba pero that is the only way nga ato gyud ning matabangan ang ato mga estudyante kay unsa epekto ni ining edukasyon karon Eli no nga we already lost 1 year, diba? Nakakita ta more than 3 million did not enroll last year. Unya, ang kalisod sa modular learning, sa online learning, kay Y devices, Y signal. Kani Eli, this will, siguro, ang epekto ni ini, what, 3-5 years down the road, ang atong mga graduado, dili na competitive in the marketplace. So dili na ni makakita og trabaho. O may akong nahadlokan Eli, no, ang kaugmaon sa atong nasod. Maybe karon na anay kalisod nga atong natagamtaman na wagtangan og trabaho, nasiradaan ang mga kompanya, no, na ay mga nangasakit, pipilag yun ang namatay. Pero Eli, can you imagine the social impact of this problem 5 years down the road? Magpadayon pa ni nato nga ato ning matagamtaman ning mga problema. Tinood. Atorne Tutol Batuhan, sir, tagayon ka na kong higayon sa imong parting words sa thousands of listeners karon sa Yagyagan sa DYRC. Oh, daghang salamat nining oportunidad, Eli, nagka-istorya ta. Ang ako lang, pangalikuan siguro, no, ang akong paglaom niya ni Eli, nga as a nation, di ba? As a city, as a syudad sa Sugbo, di ba? Ang atong paninguha kanon nga mahuman pa ni ining pandemic, di ba? Again, panalitan ang kaning issue, no, on vaccination, this issue should not divide us, di ba? Ang importante nga mangita ta o tanan, kitang tanan, responsable ta kung unsay mahitabo, no, sa atong nasod o sa atong syudad. O importante nga kaning isyo panalitan sa bakuna, no, ang atong una-unaon, dili siguro ang ato lang kaugalingon o dili mahimo sad, no, ang atong palawigon, ang atong kahadlok. Importante nga we are responsible for ourselves and responsible for our neighbors, no, kaya as I said, kaning crisis karon, bisag dili pa siguro kaayo nato, no, dili tanan ang nakaandag antos karon, pero the effect, the lingering effects of this health crisis will spill over in the next 3 to 10 years, no, and this will transform into not just a health crisis, an economic crisis, an educational crisis, and a social crisis.
So, mauro na ako mensahe ka doon, LA, we still keep safe, no? Observe health protocols, hangtod mawagtang ning pandemic. Thank you, Atty. Salamat, LA, may buntag. Salamat, Atty. May buntag. Mauto si Atty. Tutol Batuhan, no? Naana siya ay non-government organization, former, kuana siya, former undersecretary sa Department of Transportation, unya siya po ay transaction council sa pagtukod anang Cebu City Cordoba Bridge, no? Atty. Tutol Batuhan. Oga, sa di pa kumukomersyal, akong i-greet ang mga nagtanaw sa atong Facebook Live, si Sen Hitutua, si Mr. Ricardo Trasmonte Lauron, onya di pa si Mr. Guillermo Soko, father ni Board Member Glenn Soko, si Florencia Makilian, si Mr. Juni Hilbulingo, akong amigo, ha? Ma'am Lorna Beltran, si Sinaido Pastor Pide, si Susan Bolyosos, si Sir Fabian Avis sa Guadalupe Coop, si Edwin Buddy, si Tito Solomon, Ma'am Marieta Pacanya Egunya, si Jis Cabada, si Ayon Jimmy Yamas, si Victor Rines, Edgar Tabar Atilio. Matod pa niya, sa DYRC Radio lang kami na Mina Umior Ili. Si Julius Mendoza, si Mr. Soy Mercado, na sa Texas, America. Si Clay Manyanita, si Eds Tabar Atilio, Ray Leeson, si businessman Wendell Yap Go, usa sa mga tagiya sa Atlantic Hardware, si Salde Vistil, si Banker Philip Sarmiento sa Tagbilaran City, Archie Araw-Araw, Yunes Reyes, si kisa man ni Buyet Sangpit, si Dario Caballero, o si kuan di ay akong parente si Dang Hitigan Manharis, onya di apayusa si businessman Douglas Labra, onya diha si Atty. Tutol Batuhan ning tan-aw sa comment ni Soy Mercado, wala pa ka matulog diha kay kabi-e maron sa Texas. Mga kaigsoonan, ayalisuan, dial sa mga radyo kay karong tatod mobalik ang tulaman ng yagyagan, onya ma-interview na to ang PIO sa Social Security System nga si Ma'am Clotie Cabanero human sa commercial alas 10:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing.